Oseas 1. Mao kini ang gisulti sa Ginoo kang Oseas nga anak ni Beeri sa mga panahon nga si Uzias, si Jotam, si Ahaz ug si Ezekias maoy mga hari sa Juda, ug si Jeroboam nga anak ni Joas maoy hari sa Israel. Sa unang higayon nga nakigsulti ang Ginoo sa Israel, pinaagi kang Oseas, giingnan niya si Oseas. Lakaw, pangasawag babaeng maluibon, ug ang inyong mga anak may sama usab kaniya. Sa samang paagi ang akong katawhan mibiya ug nagluib kanako. Busa milakaw si Oseas ug gipangasawa niya si Gomer, nga anak ni Diblaim. Kunya namabdo si Gomer ug nanganak og batang lalaki, ug ang Ginoo miingon kang Oseas, nganli siyag Jezreel, kay sa dili madugay silutan ko ang hari nga kaliwat ni Jeho, tungod sa pagpamatay nga gibuhat ni Jeho didto sa Jezreel. O tapuson ko ang pagkahari sa mga kaliwat ni Jeho. O niadto unyang adlaw lumpagon ko ang gahom sa kasundaluhan sa Israel didto sa walog sa Jezreel. Namabdos na usab si Gomer og nanganak og babae, o giingnan sa Ginoo si Oseas, nganli siyag wala higugmaa, kay dili ko na higugmaon o pasayloon ang katawhan sa Israel. Apan higugmaon ko ang katawhan sa Juda ug luwason ko sila, pinaagi sa akong gugma nga walay paglubad, ug dili pinaagi sa pana o sa espada o sa gubat o sa mga sundalong nagkabayo. Ako ang Ginoo nga ilang Dios maoy magluwas kanila. Sa dihang nalutas na ni Gomer si wala higugmaa, namabdo siya pag-usab og nanganak siyag batang lalaki, ug miingon ang Ginoo, nganli siya dili akong katawhan, kay ang katawhan sa Israel dili na akong katawhan ug ako dili na ilang Dios. Apan ang katawhan sa Israel may sama kadaghan sa balas o sa baybayon nga dili matakos o maihap, ug didto sa dapit diin gitawag sila nga dili akong katawhan, tawgon unya sila nga mga anak sa buhi nga Dios. O mahiusa pag-usab ang katawhan sa Juda o sa Israel, o magpili sila ilang pangulo. Unya motubo sila o muuswag ang ilang nasod. Halandumon kaayo ang adlaw ni Jezreel.